dayon. Malay mong malong sir. Diba? Dali ka ma'am, kayo para... Habol ko ng isa. Wala na yung isa Sa kamalon. Panit, sikit mo kayo? Tara na, ako lang. Kailangan na lang niya. Kita lagi. Dugay mo ko kabalo at ako anani, buhi patas manakon. Sa papon tatuwa man. Kumanan siya, pagkabot abot asa. Ikot sa kayo mag-istrayanan sa ta. Gani. Hello guys, this is Eric Gilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel, welcome to my traditional Filipino hilot. Ayan, hello po sa inyo ha. Magabi na yun sa, karon lang yun nakakita nga video. Hello po, God bless po sa inyo. Tanawa niya, kaya paminawa yun, no? Kaya basi, na kayo makatunan, ane. So, may hapon sir. Ito matang pamati. Bugnaw kayo kung dito ba? Dito yung sakit niyo dito. Bugnaw nga, Bugnaw kayo kung nawar. o tapos sakit. Sakit mo, tanong kung sa wala mo doon na pula. Sakit dito yung panit. Derapita. Dili halang. Murag, manghalang yun. Murag, sakit ba? Sakit. Sakit yung biliw ko. Pila kadlaw naman na? Paminaw ni mo. Mana, manapit Wala ko. pa si mana. Ha? Pagkadlo ni. Pagkadlaw. Unsa man imong gi wala na nga malipyuhan. Nasa na ako ng bikasin. Tapos Mo na magyapon. Ako na. Nahilot na ako na. unsa pa gyud? Gawas ani mong diha. Hindi, sakit ko ni. Sakit ko siya. Nagpanday mo na furniture. Panday mo po nito. Pagka furniture, nindot din na. Sa likod Pati po. sura nga talent na ba. Sayang tanawon pero kanang mga technique ready po mo. Di ako nakakita atong engineer na ko nga gikan siya sa di pa sa engineer gikan sa pagkakamay do. Wilker siya. Ipakita niya dito sa Saudi unsa ang pagtao bangko kay Saray Lansak. Huy! Ubarog di eh. Isa lang. Nagdi na mo niyo. Stall ba stall? Ipakita niya sa bal niya nga kuya ako. Pabuhat ka, taga 5 real buhat. Lamang magkaway dito. Flyboard. Dara ako. Nakadalaw pa dito nito. Isa rin lang song. Kuya ako. Technique yaw. Sige, sige. Ang sa pagyan, dire. Dire. Sakit. Sakit. Sakit lang. Dire sakit ni. Sakit ni Elsa. Sakit ni Elsa. Dire. Ako lang po. Ang tatagay na. Dugay na kita may bago pa ni dire. Ako pa na. Kato may dugay. Dugay na ako ka ni. Do semana ni. More hapit na. Ang sa pagyan. Mao raman. Kung nilahin. Likod, mamugdaw ang likod. Likod. Way sakit ng likod. Hawak. Kaya ako sakit po na kung hawak. Wala man ako lang pati bugnaw ako lawas. Bugnaw, lawas. Sinot. Kadadlaw ka nag-furniture? Dili. Oh, kanang kan magabi magbiyahe ko. Dili ka pagyan. Furniture adlaw. Dihay pagyan. Dahil dito. Ako ano man natog na income ana. Oy! Hey, nag-rent mga mi. Ha? Nag-rent yung Cristo. Kinahanglan. Kuwan po, kinahanglan. Kugi, good po. Kugi gid. Kita mag-kugi. Wala yun. Wala yun. Nakakaon man pero Short short na. Hindi siya makaon tag lami usahay. Di takakaon. Oh, Adto naman sa lami usahay. Lami pagsundan sa ano. adto sa rent ko ingon ang parte. Oh, no, ala lang, no? Sige, sige. So, wala na gulain. Ang siya pinaka number 1 doon mo, sir, kay pamati. Wala man ang kini yung ano kini. Wala kita ang mag Gini. Pag man mo trabaho pa, di ba ka nagay-masa, hatbat, punas, ligo, Unas. Pero paano? Alcohol. alcohol ra. Dili tubig. Ako itig-basa. Dili. Ako itig-puga. Wala tubig. Gustuhan itong bakaran, nagakol. Ora. Tugan. Kay Ako rin kan, abog man. kabul siya. Oh. Kada vlogan, Kada gabi. Kada gabi? Kaya di ka masukol ulan sa pasero. Nasayang, abda ulan. Abtan. sometimes. Pero dili masukol o abtan lang. Mabtan, kanang ulan Kaya na. may musukol gyud kung bisog. Sa Adik karang, ko. adili siya ay Ikaw na. Kanang kuan ma'am kanang o ano ba masahero na to? Di kaya na to, ha? Na magbasa ta o musukol. Wala lang kung nanay pasahero, Pupus mo ka. di kita musukol. Kanang magbasa po ka sa alcohol, kanang alcohol labaw po na sa tubig.
Pero ako may tumutuga. Oh, nya di ba ini kana murag bugnaw. Dikit siya, nga naman bugnaw na siya niya. Kumaya mo pag mo trabaho, ang itrapo ro gid siya mo uga lang. Uga lang gyud. Uga lang gyud. Wala eh. Kunya ang Ugo man kay ko. Uga lang gyud. Oh, man gyud. Pwede ini tubig. Mas grabe siya. Ang init. Mas kuya siya ini kaysa alcohol. Ah. Paminawa jud niyo kay nga naman. Ang ending na niya, ang ator bang edad magkataas. Dili na ta kaya na sumusukol pag depresa na 20 anyos ta. Lagi man kita 20 musukol ta. pwede ra maligo. Besang unsa. Power pa mataas. Pero pag abot sa edad medyo maghinay atong resistensya. Kumbaga sa hospital immune system na to medyo mahinay. Oo, di siguro na yung buwan. Kanang murag gisudlan na ka, dili na siya niya. Napasmuhan ka niya, kani ka mong pamaras. Sumuli ba? Pas mo sa kusog ang tawag ka na. O labi na, nagkana no. No. Oy, nagkana, madapat siya. O misulod siya. Bisang pagdipugaan mo sa Okay, bugnaw man. open man tong force. Open na siya. So, ang balayibo may open na na. Open ang force. Ito lang mo. Force na. Ano niya. Kung may trabaho po ka, di po kayo ka magpagyo sa litripan. Yung singtol po ka, itang kay tawil dere, or manrapo ka, ayaw ka uga. Ano lang po, monitoring lang ito sa panglawag. Nakana siya mura mag-gripo nagsington. Okay ra na siya, natural ko na, may na sington. Isa tao, hindi sington. Mao gyud bitaw Oh, gingon nya. siya. Inom ba kayo tubig, kaya may dehydrate po ka. Oh, mao na Malipong ta, mulapad ang ulo. Kati may nung tubig na Okay ra. Bala ko sipang eh, no, madal lang niya. Kanang yung alcohol, undang yun, madrapo ka, ugar agad. Wala nang gulain. Halo na puhol ba mo? Ayaw kay, mo na ginahimo sa una. Mga tulmanggod ni sa. O katulog siya, kaya mo mangyad. Pero, ang atong ang unaon, ang advance, ang apuhon ba? So, dami yun. So, sa may himon, ugal lang, tawil, ugag yun. Ang bapo. Paano dahil siguro maugid nila? Ang butter. Hindi pa na, managhan pa na sa boss. Oo. Nga, singot uga pa, plus singot uga pa. Di magkamainom, May na po. Tansara. di magkamaubog. Mabog po sa Kana. Kuba. May naipon. Okay. Di may nanguntra ko, pero ang hindi nga, nadi ko na sinayo. Kung masubra na, inom lang, inom, pero dili nga. Ito lang papuwa sa No, buko. dili. Sobra, kabalo mo tapad. Kung sobra, wala yun, di ba? So, ano lang, so asa kayo balhin mo, sir, sa Este Mayo. 3 de Mayo. 3 de Mayo doon. Puro kadiri pa. Sige, ayan guys, shout out sa taga 3 de Mayo, Digo City, Antares compound. Alteres Compound. Hello sa inyo ha. God bless sa inyo ha. Nasi Sir Del Tabangan na ito, nadungog man ninyo. No? Gamay man to siya nga minahimo nila, pero kumahimo si Rono na to siya. Para sa akong trabaho, di ko mo, wala ko liquid nga ko nun. Pwede may tubig. Pero di Sa sulod man siya, di man ang panit. lang So, mabuna. kira na. Anak siya. Yung ligo na to, ligo na ang buntag bago mo trabaho. Unto hapon gabi wala basa. So, ano lang. So, hello sa inyo ha. Tabangan na to siya nga mamahayo yung kamutis sa Rosan. Siyempre, ino ba na sa pagkampo sa Dinosan, no? Pamigyan na to sa Ligan Perme. No? Siyempre, tanong na muduol sa po ha. Tabangan na to mamaayo, putod sa tumahimo, no? 50 ka klaseng nga pamatis kalawasan pwede na tumatabang. Asa na to na makita tanawa ko Facebook, Eric Hilot ang traditional, so makita na to dito. Ang uban